Kinsay walay uyab diri. Ha? Kana walay uyab, kana walay uyab. Ha? Nako'y chismis sa inyo ba? May chismis. Naminaw mong chismis? Ha? Kinsay marites dere? Kabalo mo unsay pagpasabotan ng marites? Unsa man be? Mari, unsay latest? Di ba? Di ba? Pero kadugayan. Huh? Nay, okay na, Nay? Oh. Usahay ka ng kinabuhi sa mga magtiayon ba? Kinsay mga gwapong balay dere? Ha? Nindot kay balay ba? Kabalo na ko, no? Kana bitong inikagabi na, di ba? Hala. Hala. Unsay hala? Kana bitong inikagabi na? Maghulat yung kano sa matulog ang bata, no? Ha? Dugay kayo ba kano sa matulog yung bata? Makatulog na lang ka. Ganun katawangan mo? Ha? Ha? Tingin ang baki mata pa. Di ba? Maghulat pag gano'n sa matulog. Makatulog na lang ka. Ugma na po. No? Kusti lang kinabuhian na ito, no? Sa balay, labi na ka ng walay klarong kwarto. Kana bitang whole court. Oh. Yan na naman po namang balay sa una. Whole court ba? Pwedeng paita, no? Ang kanang kinabuhi na ito. Pero sa gihapon, maginikanan. Sa usahay, kanang uyab-uyab pa gani. Kanang uyab-uyab pa. Wow! Ay, pwedeng lamian, no? Ang problema ragyod, basta uyab-uyab, kanang sa ragyod makalugar. Pero kanang pagkaminyo na, nanay anak. Pero kadugayan, samtang magdako ang mga bata, ang problema nato kanang yung gatas, hospital, pagkaon, eskwela, baon sa mga bata, tanan daghan na kayong problema. Daghan na kayong problema. Nya usahay malimtan na nato nga makasawa dita kana magtiayon di ay no. Ay mong paminaw mura na mo gigsuon ba? Kadugayan mo gigsuos pagtuo. No? Wala na spark. Wala na tapad. Wala na. Talikdanay na, no? Kay tungod. Ha? Tungod kay daghan kayo problema. Daghan kay problema, di nakakahuna-huna ng inyong una-huna.